Capital. Report. Kanan, magpasalamat kong dako kaninyo sa inyong pag-anhi karon aron makakuha kamo og informasyon kung unsa gyud ang tinuod kabahin sa quarry operations dinhi sa atoang probinsya. If you will notice, before ko ni naog kaniadto pag miaging wala pa eleksyon hangtod niabot ang eleksyon, sige kong ginadaot kabahin og quarry. Ako kuno na nag-iya og quarry, ako kuno nang warta og quarry, o kana natubag na itong 3 ka bulan nga wala na ko dire. So sa 3 ka bulan nangita sila ang administrasyon ni Henry Tevez, nangita sila og quarry ug doon na ba ko'y ako. So sa 3 ka bulan lang pangita wag yun sila kita nga dunay ako tungod kay ako nagbaton man gyud nga illegal ang usa ka gobernador nga nag-iya og usa ka quarry. Unya dili pud tinuod nga ang ilang gipamasangil nako nga nangwarta ko sa quarry operations. Dios klaro og tataw kayo nga naay mga resibo nga ilag yung nakita sa dihang ako pa ang nag-administer kanatong miaging 3 ka bulan o sa mga nangagi pang mga katuigan. So diha pamatud-an nga wala gyud ta nang hilabot kabahin og quarry. Instead atong gi-regulate ang ato ang mga kasubaan dili gyud og mahimo dili gyud maka-create og flooding og ato pong gitabangan ang ato ang mga quarry operators kaniadto nga at least man lang maka-negosyo pod sila sa ilahang kaugalingon. Kay mao man ay ato ang mga gitinguha bilang gobernador nga makatabang ta sa mga negosyante. Dili na to PO-hon ang negosyante kundi dili atong tabangan para maka-create og more jobs. Dayon it will improve our economy. So mo ni siya ato ang na padayag or na paabot ngadto sa mga ni puli nako nga wala gid sila na himo sa ilang pagpanguy-kuy o pagpangalkal o papili. Aksyon! Balita!